Today, the title of our message, When Your Faith is Being Tested. When your faith is being tested. Unsay mo himuon sa panahon nga ang imuhang faith, ang imong pagpangalagad, ang imong pagkaamahan, imong pagkainahan, ang imong pagkaanak. What if testingan ka sa Ginoo? Asa kutob imong commitment. Ang imo bang pag-ingon og Lord, mga lagad ko, tinud-anay bagyod? Asa kutob ang pag-ingon nga Lord, dili ko ma-discourage. Asa kutob imong commitment isip usa ka ginikanan, isip usa ka anak, isip usa ka leader sa church, hangtod asa ang imong commitment. And that's the purpose of test, para makita nimo imong kaugalingon asa gyud ka kutob. Now, nobody likes a test. If we're going to remember our school days when we were in college or high schools, dili ta gusto mag-exam. We don't like examinations. We don't want to hear our professors, our teachers will say, get one whole sheet of paper and answer the following. Di ta ganahan. What we want to hear, ang moingon sila, okay, class dismiss, recess, or no class tomorrow, di ba? Muna gusto na to nga madungog sila. But remember this. We were called children of God. We were also called soldiers of Jesus Christ. And gitawag po ta og students of God. We were all students. In fact, that's the alternative word sa disciple. We were all disciple, we were all students, and we only have one teacher, God, through the Holy Spirit. Ang Holy Spirit, ang usa na to ka-teacher lang. We're just instrument. I'm your pastor. We have our disciples. We have our Sunday school teachers. Pero instrumento lang na sila. Ang usa lang gid atong teacher, the Holy Spirit. And since we're all students, we're all inside in the spiritual classroom. Naatay spiritual nga classroom. And whether you like it or not, sa literal nga classroom, naagi test, naagi examinations. In fact, dili ka ka-proceed sa next level kung dili ka mahimong or mupas sa test. Na din akong teacher sa grade 5, si Ma'am Doris. And hinumduman ako elementary days. Grabe sa una. Pero moingon na gani, okay, get 1/4 sheet of paper. No, nya wa ka katuon. Okay naman sa una kay dad-an na nimog tanom. Mubuhi naman imong grado sa una. Sudlan-sudlay na nimong buhok sa mga maestra sa una. Awa na mo kahit nagsakay mong grado. Pero the point is this, sa classroom naagi test. Diha ma-test ang imong gitun-an. Di ba kung moingon si teacher, prepare, tomorrow we'll be having a quiz or examination. Unsay buhaton nimo? Di ba magtuon ka? Tests are important. Dinhi ka magtuon, dinhi ka maka-evaluate kung naamagid kay nakatunan og wala. But the most important is, the purpose of test is for you to level up. Sa grade 1, humano nimo ang 4 ka grading periods. Na ay 4th periodical test. Aron humano nimo na, i-pass nimo na aron mo grade 2 ka. Human sa grade 2, i-pass ang mga test, mo grade 3. The point is this, hangtod nga di ka kapasar sa test, di gyud ka mo level up. O di gyud nimo ma-receive ang mga promotion sa Ginoo hangtod nga di ka mo grow spiritually. The same is true in our Christian life. God gives us tests from time to time. Naagi test, naagi mga challenges. Naay challenges sa iyong family, sa imong trabahuan, sa imong eskwelahan, sa imong emotion, sa imong mind, sa imong pag-eskwela, daghang aspect nga challenges. And the purpose is not to destroy you or to discourage you or to fail you. Ang purpose sa test sa Ginoo nato para mag-evaluate ta. Naa ba gyud ko'y nakatunan? Ni-improve ba gyud akong faith? Prayerful ba gyud ko or dali ra ba ko ma-discourage? Another purpose is that for you to prepare yourself. Nga di ka magkumpiyansa. The same sa student, once na coming examination, mag-study siya. Mag-overtime, mag-study. Mag-andam pod ang matag student, matag Christian. Kay from time to time, kalit mo abot ang mga storms, ang mga challenges, ang mga testing sa atong life. But the most interesting part is that, gitagaan ka sa Ginoo test, kay nasa prepare nga promotion nimo.
Pero ang promotion, dili niya ihatag hangtod di ka mo improve, hangtod dili ka mo level up. And that's the purpose of test. Dili ni para pasakitan lang ka or gubaon or ma-discourage ka. Kundi gusto sa Ginoo nga mo wake up ka. For many years na akong Christian, mao lang ning duha ka verse akong memorize. Mao lang gyapon niya akong nahimo para sa ministry. Mao lang gyapon niya akong attendance sa church. Mao lang gyapon niya akong knowledge sa Bible. Wa gyapon ko kabalo unsa na si Jesus, kinsang Holy Spirit, unsa ang pag-explain ang God, ang Trinity. Di gyapon ko kabalo mo share sa gospel. Not even wa ko naka-invite og friends sa church. So the purpose of test is for us to evaluate asa na ka nga level sa imong Christian life. Di ba? You know, sa literal world, ini-graduate yun ang mga companies, ang mga bigger company, ilang ilugan ang mga college graduates. Na gina-requirement ito, kasagaran, college graduate, and then mas ila paging i-prioritize kung with honors ka, with excellence, kung valedictorian, cum laude, muna ilang tagaan og dagko nga offer. Walay company nga mo-offer og dako nga offer privilege sa usa ka student nga 5 years nang nagbalik-balik sa high school. 5 years na sa first year. 4 years sa second year. Walay company mo-offer og ingon ana. Ang point na ko igsoon, nga once ang Ginoo mo-offer nimo isa ka opportunity, gusto niya mo excel ka. Don't expect greater opportunities, greater blessing kung wa gyud kami improve sa imong spiritual nga life. And that's the purpose of our discipleship. Our Sunday school, our message, gina-encourage mo nga ayaw pag kinabuhi as Christian just for survival lang. We need to aim for improvement, growth, maturity to level up. Amen? Dili ni survival. Wa ka nimong Kristohanon para makasurvive ka sa guba nga kalibutan. Gihimo kang Christian para mo grow, mo bear og fruits, ug makita imong life nga usa ka testimony o isa ka blessing. Many Christians nabutang sa ilang mindset nga kinahanglan mo simba ko, kinahanglan mo ampo ko para makasurvive. Munay pobre kaayo nga mentality sa usa ka Kristohanon. Ayaw gyud lang pag-survive. Kinahanglan gyud kang mupasar, mo level up through testing and challenges. Now, beloved, so mangutana ko ninyo, kumusta imuhang life karon? I don't know about you, but for sure, every one of us, we have our different level of test. Naagid kay giagian. It could be sa imong pamilya, na ay challenge karon imong family giagian, or maybe sa imong relationship, na ay test karon sa imong relationship, or maybe sa financial aspect. Naglisod ka unsang pag-budget, na worry na ka unsang pag-budget ang gamay, and then napiktuhan yung pag-ampo, napiktuhan yung commitment sa church, dagdag challenges na hitabo karon sa imong kinabuhi. Now, unsa man imuhang goal? Unsa imong goal? Ang ubang Christian moingon, ay mulabay ra ni. Mulabay ang test, ang question, naa ba kay na answer? Imo bang na-pass ang test? Aban moingon, ay makasurvive lang ko. You know, ang usa ka Christian nga naagi goal sa spiritual life moingon, ako gyud ning ipas. Mapasar na ko ni. And unsaon man pagpass ang test, unsaon pagpasar ang examination. Mapass nimo ang test once makuha nimo ang lesson. Unsay lesson ani Lord? So instead ma-discourage ka kay dagag testing sa imong life, ayaw question, Lord, nganong naa naman sad ni? Ang question is, Lord, unsay lesson nga imong gitudlo nako? Kay once makuha nimo ang lesson, you pass the test. Amen? And once mapass nimo ang board exam, isa na ka-license nga teacher, licensed policeman, licensed nga engineer, muna dapat naagi test. Di pwede walay examination. Dili pwede walay test. Kaya kung walay test, walay pag-level up. Walay improvement. Walay goal, pariha na tatanan og level. So, dili mahatag sa Ginoong promotion once na i-test. So, the right perspective, right way, pagtanaw na to challenges is, Lord, ay ko tagaig test. Gani, kung mature ka nga believer, Lord, yes, tagaig kog test. O Lord, tabangi ko nga mapas nako ang test. Kay every testing nga imong mapasar, isa na ka level up, isa na ka opportunity. You know, beloved, ayaw ka discourage. Kung na-fail ka sa test,
Dili na mo'y ending sa imong story. In fact, sa Bible, there are many Bible characters who also failed the test. In fact, ang first people, Adam and Eve, they failed the test of obedience. Mas naminaw sila sa serpent kaysa tingog instruction sa Ginoo. Hinungdan ang entire human race nagsuffer sa sin. Also, the first son nga si Cain or si Cain, na-fail si Cain sa test of anger and jealousy. Now, naman kita'y anger, napuntay jealousy usahay kung di na ito makontrol. Pero na-fail good si Cain. Ngano, na-control siya sa iyang anger, na-control siya sa iyang jealousy, which led him to kill his own brother. Tungod na ang consequence, nag-suffer si Cain, milaya siya, gipalas, ug na siya mark sa Ginoo, nimo siyang fugitive, ug nagsunod-sunod sa iyang tunglo sa Ginoo. Also, Abraham and Sarah, if you remember sa Old Testament, they failed the test of waiting. One of the hardest parts sa test is kanang pahulaton ka. Nya wa pag yung kakabalo, kanus-a hantod ang imong paghulat. You know, God promised them to have a child. Not just one child. The Lord said, your siblings or your children, sama gidaghanon sa balas sa baybayon, and that's too much. Iyon ang Ginoo, you will become a father of many nations. So naglaom si Abraham, pero na-fail si Abraham ug si Sarah. Wa sila kahulat. Kung nag-suffer ang consequence, hangtod karon ang tension o gera sa Middle East. Ang Israel, na-fail po sila sa test. When you remember, paghawa nila sa Egypt, padulong sila sa Promised Land, iyon ang Ginoo, kay baktas mo. You know, according sa study, 1 month lang unta ang Egypt to Promised Land baktason. Pero tungod sa ilang pagka-reklamador, wa sila ka hulat sa saktong panahon, nahimong 40 years ang ilang pagtuyok sa Mount Sinai. Samson. I want you to listen the life of Samson. Si Samson is one of the judges in the Old Testament. He failed the test of wrong relationships. Unsa nitabo gikuan siya sa Ginoo, influence, unsa siya ka strong, nimo nun siyang weak, and na-captive pa siya for many years, ug nahimo siyang buta, gibulan hangtod nga namatay si Samson. Judas Iscariot, he failed also the test of faithfulness. Did you remember, gibaligya ni Judas si Jesus for 30 pieces of silver. That means, nga mas gipili ni Judas ang kwarta kaysa iyang commitment sa Ginoo. Daghan sa mga Christians na fail ani nga aspect. So, talking about failure, walay excuse. I have my own failures. You have your own failures. Tanan kita na atay mga failures. But always remember this. Ang failure dili mooy katapusan sa atong journey. You may have failed the test of faith, self-control, na-fail siguro ka sa imong anger, sa imong relationship, but don't stay there. Learn from your failures. Amen? Kung na-fail ta, mubangon ta, mamapha ka, o niya moingon ka, Lord, by this time, kahibalo nako unsay saktong buhaton. Learn from your mistakes. Ayaw sayangi ang mga failures nga nibilin nag-uwat sa imuhang kagahapon, nga wa kay nakatunan. Mas daghan nga uwat, mas daghan nga learnings. Amen? Now, remember this, si Peter na-fail siya sometimes sa pagka-apostle. He betrayed the Lord. He denied the Lord Jesus 3 times. Consequence, nawala ang joy, wala sila kuha, sige sa paningkamot. He went back fishing with other disciples, and then after the resurrection of Jesus, nibalik siyang Peter. Ini siya, Peter, do you want to go back to the ministry? Yes, Lord. Okay, do you love me more than this fish? Pedro, ibaylo ba ko nimo sa panginabuhi, sa negosyo? O sa ingon ni Peter, Lord, you know that I love you. Unsay gingon sa si Peter mi repent siyang sin, gipabalik siya sa Ginoo sa ministry, and during the day of Pentecost, isa ka preaching ni Peter, 3,000 souls na saved og na-baptized. Amen. God is a God of second chances. I still remember David. Si David na-fail siya sa test of temptation, pleasure, nakasala siyang Bathsheba, napapatay niyang bana ni Bathsheba. But if you're going to read Psalms 51, David repented of his sin, hinulsol si David, and he received the forgiveness of God,
Og si David, hinay-hinay, gibalik ang leadership sa Ginoo, hangtod nahimo siyang great influential nga leader og balik sa Israel. Abraham, di ba na-fail si Abraham og si Sarah? Wa sila kahulat sa promise sa Ginoo, pero naghinulsol si Abraham, naghinulsol si Sarah, nibalik sila pag-serve sa Ginoo, hinungdan nga si Abraham, despite sa iyang failures and mistakes, he still become the father of faith karon sa Israel and to many Christian believers. God is a God of second chances. Amen? Your failure may be part of your story, but it doesn't have to be the final chapter of your life. I still remember the message I preached many years ago. Ang title, If God puts a period, turn to the next page. Amen? Sa sentence, once period ang gibutang, that means humana na ni subject and predicate, na nay kumplito nga thought. Oh, if God puts a period, don't put a question mark or comma. Usually, ang butang nga gituldukan nas Ginoo, butangan na to question mark, nga dili man na question. It's a period. That means ang case humana, you need to accept the reality and learn from your failures. So if God puts a question, a period, turn to the next page. Sa next page, na dito ang continuation sa story. O dito yung masabtan, nga naa di mga butang nga kinahanglan kang pasakitan, kinahanglan kuhaon, aron ma-preserve o maprotektahan ka sa mas dako nga damage sa imuhang Christian life. Amen? Amen. So this morning, I'd like to give 3. So mubuon na nina ko nga message, but hopefully, mahatag na ko ang main thoughts. I'll just give 3 important things to do. So what should you do when God tests you? Unsay buhaton na to sa panahon nga testingan ta sa Ginoo. Number one, God's silence does not mean God's absence. God's silence does not mean God's absence. You know, one of the hardest part of a test when God seems silent. Isa sa lisod kaayog yung i-deal kanang testingan bitaw ta sa Ginoo, sadyang ang Ginoo silent kaayos sa imong life. What does it mean to be silent? When God is silent, it means ba kana bitawng sige kag pray pero walay answer. Sige kag pangitag direction pero blurred no nang agianan. And Lord, sige kag expect, Lord, please mo ni akong gi-expect, pero ang opposite nooy nahitabo. That's the silence nga usahay makita nato sa atong usa ka God. Yes, God is a God of mighty works. Known siya nga gitunga niyang Red Sea. Known siya nga nilakaw sa ibabaw sa water. He is a miraculous God. He is all-powerful God. But there were times, God, nga ang Dios nato hilom kay sa tanan. Sikag pray. Kinsan sa inyo nakatry? Sikag pray, prayer vigil, prayer meeting, sacrificial prayer, pero there is no answer. Mura bag walay pakialam ang Ginoo. Mura lag walay pakialam ang Ginoo. And then nag-expect ka og deliverance, nag-expect kag provision, opposite nooy nahitabo sa imong kinabuhi. You know, paminaw maayo beloved. When God is silent, it doesn't mean nga gi-abandon na ka sa Ginoo. Silence and being absent is different. Ang Ginoo naa lang pero silent lang siya sa imong life. You know, I still remember during school days, sa mga nagtrabaho na, nag-graduate, professional, atong balikan ang ato ang college life or high school life. 'Di ba? During examination day, 'di ba sa examination day, na isa ka teacher maghatag sa test paper, sit down, get your ballpen, ballpen only on your chair, and then test paper. Walay teacher nga during examination day, magsaba-saba. Sakto? Ang teacher, why teacher maingon nga, oh, class, answer mo dagtaro nga. Kita mo gabi sa kuan, kardo. Di ba? Kita mo tong bagong drama sa kuan. Di ba? Nice kayo, no? Answer, panundog. Walay teacher nga samaan. Literally, ang ka-teacher during examination day, maglingkod lang siya sa corner, magsay naglingi, iubos gamay ang eyeglasses.
Sa among time sa una, night chalk o eraser. Na gani ulo mo lihok, flying saucer din na siya. Inana sa una. Pero karon bawal kay daghan nag CCTV o video. Pero again, during examination day, hilom lang ang teacher, right? Hilom. Pero that doesn't mean nga gibiyaan ni teacher ang classroom or gi-abandon niya na siya labot sa mga students. In fact, ang teacher, mulakaw-lakaw na, pero hilom lang. Mag-observe na nimo kung naaba gyud kay i-answer, naaba kay nakatunan, o mag-observe ang teacher nga di ka pwede manundog og answer. Kay labi na sa test sa atong Christian life, di ta pwede manundog sa answer ni Cherry. Kay lahi ang problemang Dani, lahi ang problemang Cherry, unya naay tagag-challenge si Dani, unya manundog sa answer ni Cherry. Di mao ang formula. Di do sa una, saktong answer, di mao ang formula. Ngano man eh. Yung say pa nasundog pag-appeal kanang bitong i-mix mo sa during sa examination. Unya, wa ka kailas imong tapad. Wa ka kailas imong tapad niya to kag answer mo nasundog. Pangan ito. Sa napil pang address balay. Pero again, beloved, during examination, silent ng gyud kaayo ang Ginoo. Pero wala ka biyai sa Ginoo. Naa lang gyud siya sa imong kilid. Did you remember the song Footprints in the Sun? Footprints in the sun. Na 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 na, di ba? Na story, na nagdream, nagdamgo siya, Lord, sa panahon nga happy kay siya, sa panahon nga bago siya nakagraduate sa high school, sa panahon nga na-promote siya sa work, sa panahon nga naa sila birthday party, nakita niya nga naglakaw siya sa baybayon, likod sa iyang tiil, na duha ka tunob sa Ginoo. So na 4 ka footprints or 4 ka mga tunob. Ana siya, Lord, sa panahon naging happy kayo ko, nagsunod-sunod ka nako, nakita nako imong mga tunob sa baybay. Pero Lord, sa panahon nga down kay kustanan Ginoo, nakoy problema, halos wa ako'y kaduulan. Lord, nawala lagi ka. Ako na lang laging tunob akong nakitaan sa baybayon. And then mitingog ang Ginoo, my son, my precious son, di ti kabiyaan, di giti ka pasagdan. Sa panahon nga happy ka, nagsunod-sunod ko nimo, malipayon ko nagtanaw nimo. Pero sa panahon nga down kay kastanan, moto nga time nga gipas-an na tika. Ug ang tunog nimong nakita, dili to imuha, ako atong footprints. And you know, beloved, mao na siya ang point nako, when God is silent, it doesn't mean nga gi-abandon ka. He's just right there beside you, sa imo bang likod, sa imo bang tubangan, nag-observe siya nimo silently unsa ka mo answer sa mga test nga imong giagian sa imong life. Amen? Pero nag-promise siya sa time nga di na nimo kaya, iya gyud kang pas-anon. You know, si 30, sa time nga napa sa Mount Sinai nagpuyo, during pandemic days, before pandemic, na pag-abot na niya, nagbike-bike na si 30, gahi na sa ulo. Asa na yung bata? Pero humok na sa ulo ron. That was during before. Night time, hindi na siya maminaw. Night time nga, badlungon ni mo. Kaysa gyud, nag-ayo ko sa motor, nagka-city akong kamot, nagsisag pa badlong. Di gyud maminaw, na-slide, o nakingnaw. You know, one time, nagbike-bike siya, pagkurbada niya diya sa may gate, sa may corner sa eskwelahan, na-slide na siya kaya na may lapok. Pag-slide niya, sure good, nilagubo, nadungog, gini mong paghagba ba, sakit na, Daddy! Ano rin siya? You know, tanawa ang instinct. Tanang fathers makarelate. Bisan unsa nimo kasuko sa imong anak, pagtanaw nimo nga napangos, na disgrasya, nagtawag og tabang, imo bang daganon nga kasab-an? Di ba dili? Bisan pag nakay kasuko saya ang instinct sa father, anak gyapon nako ni ug mas nakinahanglan siya rescue kaysa kasaba. Amen? So imong tabangan, gidagan ako, gidpadap skuan, sa bunali pag human na. Joke lang. Pero ang point, ang instinct sa father, yes, ingon ana ang father. Kung ako, ingon ana ko sa akong anak nga dili ko perfect no father, how much more atong perfect og loving father? Amen? Amen. Di siya kader nga iyang mga anak mag-suffer og mag-antos. Iya gitang bangunon. Mugamit siyag mga tao, mugamit siyag something iyang magamit para mabangon lang ta sa atong pagkahagma. And that's one of the assurance if you are a true believer of Jesus Christ. Amen? Di gyud ka mahagba. Can we read Psalms 37 verse 23?
Psalms 37:23 and 24. Now, tanawad 23. Okay, eyes here sa atong verse. Ingon ang Ginoo, the steps of a good man are ordered by the Lord, and he delighteth in his way. First of all, there was this good man. Asa tong good man? Dara. Good nga man. Good nga woman. That means, usa ka faithful believer, nagasimba, nag-attend og Sunday school, nag-join og discipleship, nag-pray, nag-read og Bible, and usually, maingon ta, ay, ligon kini si sister, o, kay hinimba, ligon kini si Brad, o, kay nas music team, ligon kini, o, kay nag-Sunday school, ayaw gyud ingon og ingon ana, ligon, pero di na pasabot nga di ka madala sa temptation. In fact, tanawang good man, he delighted in his way. Look at next verse, verse 24. What happened to the good man? Though he fall. So ang good man na fall. Ang faithful, obedient nga Christian na fall. Maybe nadala sa temptation, nakahimog dako nga sala, na discouraged, na down. Pero tanawa ang Ginoo, he shall not be utterly cast down. Ingon ang Ginoo, di gid siya tuluyan nga ma-down. Ngano? For the Lord upholds him with his hand. Maotong footprints in the sand, nahagba siya, pero di gid kader ang father magtan-aw sa iyang anak nga nahagba hangtod mahutdan og gininhawa. Iya ginang tabangon because he is still our loving Father. Amen. Amahan gihapon nato siya. Og duty niya ang pagtudlo og ang pagtabang, pag-provide sa tanang need sa iyahang kaanakan. Mao na kung naamay test lang na siya. Test lang na siya. Nagkinahanglan kag test. Kung painful ang test, please i-sustain ang test. Kinahanglan kang masakitan para naay ma-change. Pero after sa change, naay promotion. Naay another level sa blessing. Amen? Can we read Hebrews 13:5? Hebrews chapter 13 verse 5. The Bible says, let your conduct be without covetousness. Be content with such things as you have. For He Himself, now I want you to focus and to highlight this phrase. He Himself, this is God. He Himself has said, o sa ingon sa Ginoo, I will never leave you nor forsake you. Amen? In Cebuano, ingon ng Ginoo, di tika biyaan, di tika pasagan, dili tika i-abandon, di gid na mahitabo. So when God seems silent sa imong life, it doesn't mean that God abandoned you or God is absent. Silent ganyan Ginoo, naara sa imong kilid. Wa lang siya nagpapansin kay gina-observe kaniya silently unsa ka mo survive, mo pass sa mga test sa imong kinabuhi. Pero kung makita niya nga di na nimo kaya, that's the time nga mo rescue ang atong Ginoo. Amen. I remember Joseph. One of the best illustration si Joseph in the Old Testament. I've used these illustrations many times, but this time tagaan ako mas deeper, mas meaningful, hopefully by the grace of God, nga lesson. Now, young teen pa lang Joseph, ingon ang Ginoo, Joseph, you will become a great leader. Nganong great? Kay na siya dream, iyang mga brothers niluhod niya, and even ang stars miluhod niya. So, ang Ginoo nag-ingon, Joseph, mahimo kang leader sa daghang mga nasod. Now, considering that time, ang pinaka-powerful nga empire sa tibok kalibutan, ang Egypt. Ang Egypt, ang empire, so silang pinaka-powerful influence sa tibok kalibutan. So, ingon ng Ginoo, okay, Joseph, himunti kang great leader, at the back of God's mind, ingon ng Ginoo, okay, since ang pinaka-powerful nga nation, ang Egypt man, dadon tika sa Egypt. So, wa kasabot si Joseph, tuon niya, himo lang kong leader automatically, and then, ingon ng Ginoo, okay, kwaon tika Joseph, kinahanglan makaabot ka sa Egypt. Now, hunahuna gurong Joseph, siguro, ang Egypt may pinaka-powerful, dadon siguro ko sa Ginoo didto. Siguro iya kong ipasundo og chariot. Siguro iya kong taga-grand entrance sa Egypt, nga naay red carpet, nakasalute ang mga soldier, inana siguro ang pagkuha sa Ginoo. Pero dili ingon ana ato Ginoo. Unsa gipakuha sa Ginoo kang Joseph padulong sa Egypt? Mga Midianites, mga trader, slave trader. Gihatod si Joseph sa Egypt para ibaligya isip usa ka sulugoon. Dali mali sa expectation ni Joseph.
Tungod kay ang process gihimo sa Ginoo dili easy, kundi pag-prepare sa karakter ni Joseph. So naabot sa Egypt, o pag-abot ng Egypt, dili nindot yang life, usa siya ka slave. That means tanang suguon, pakamangon, paalsahon, hangtod, pamamatay sila. They don't have any right to complain. Now, pag-abot og Egypt, kinahanglan, masabta ni Joseph ang ekonomiya sa Egypt, ang pamalaod sa Egypt, unsaon pagdala ang katauhan sa Egypt. So, kinahanglan si Joseph ma-influensya sa usa ka great leader. So, dito sa gipatrabaho kang Potiphar. Si Potiphar ang chief captain sa tanang guard sa Pharaoh. So, pagtrabaho niya kang Potiphar, nasabta ni Joseph unsa mo lead si Potiphar, ang leadership iyang nasundog. Nakita niya ang mga men, ang ekonomiya sa Egypt, o ang sistema sa ilang panginabuhi sa mga tao. Nakatunan tong Joseph. Diin man, ingon na po ng Ginoo, okay, dapat kumaadto ka, aron maabot ka sa Pharaoh, sa pinakataas gid nga hari, kinahanglan na ay mo introduce nimo didto. Wala may katungod si Potiphar ana. So, ingon ng Ginoo, kung namay mo introduce nimo kang sa Pharaoh, katong isa sa pinaka-close gyud sa Pharaoh. O kabalo mo kinsa ang cup-bearer sa Pharaoh. Ang cup-bearer sa Pharaoh, siya ang right hand gyud sa king. Siya ang unang mukaon sa pagkaon, aron kung naihilo, siya unang mamatay. Siya unang muinom sa wine, aron kung naihilo, siya unang mamatay. Siya tig-protector tanan sa life, pagmata hangtod pagkatulog sa Pharaoh, ang cup-bearer. Ang problema, ang cup-bearer that time, ingon ang Bible, gitagaan siya temporary consequence, tuwa sa prisuhan. Di lang prisuhan, tuwa sa Bartolina. So, maoto'y kinahanglan adtuon ni Joseph. So, si Joseph, from Potiphar's house, kinahanglan niya adtuon tong cupbearer, pero tuwas prisuhan. So, ang sagihimo sa Ginoo, gi-allowed na si Joseph, tagaan siya wrong accusation. Munang napriso siya sa sala nga wala niya buhata. Now, para nato injustice, right? Para nato unfair ang Ginoo. Para nato, Lord, this is too much. Gilabay sa tabay, gibaligya as a slave, gihimo pag yung sulugoon, and then gipriso sa di pag niya sala buhaton. Again, unfair sa tao, pero part na tanan sa pag-change sa character ni Joseph. Kinahanglan niya ma-meet tong tao nga mag-introduce niya sa Pharaoh, pero ang tao tuwas dungeon, tuwas Bartolina. So si Joseph gidala didto. Pero one thing nakita dinyo, wala gigamay nga complaint si Joseph. Wa siya nag-question. In fact, yung obedience, yung faithfulness, nagpadayon. Pag-abot sa Bartolina, nagkaila sila sa cupbearer. And then, gitagan sa Ginoo wisdom si Joseph, mga maka-interpret siya dreams. One time, one night, nag-dream ang Pharaoh. Na ay 7 ka mga tambok nga baka, na ay 7 ka mga niwang nga baka. And then, ang mga niwang nga baka, gipangkaon ang tanang tambok nga baka. Naglibog ang Pharaoh. Unsa may meaning aning dreams? Gitawag niya tanang sorcerer, tanang magicians. Wa sila ka-interpret sa dreams. Ang cupbearer na kailang Joseph. Insya, mahal na hari. Napay isa ka chance. Tagaig chance niya akong amigo, si Joseph. Maka-interpret sa dream. Then, kay ang cupbearer may nag-introduce nga right hand sa Pharaoh. Dito gi-accept si Joseph. Pag-interpret ni Joseph, na-impress ang entire palace o ang Pharaoh. Ingon si Joseph, mahal na hari, na umaabot nga dako kayong hulaw sa yuta. Way manubo nga pagkaon. Kinahanglan magpundar, magtigom tag maayo, aron nga nag-abot sa tinghulaw, natay pundo nga pagkaon. Na-impress ang Pharaoh, na-promote si Joseph. O you know, pagtuon ni Joseph nga muna'y end sa iyang life, kay nanasas Bartolina, mauna'y right place, right spot, nga ma-promote siya from ground zero to promotion. Nabalo mo, nahimong second man in command si Joseph. Pharaoh, siya ang next. Siya nag-govern sa tanang ekonomiya, tanang sistema sa entire empire sa Egypt. Amen? Amen. You know what? Wala lang nakasurvive si Joseph. Paminaw, nakapasar gyud si Joseph. Bisan sa kapait siyang gagian, nag-maintain siya siyang obedience, siyang faithfulness sa Ginoo, never gid siya na discourage. Kung sa atong time, never siya ni hunong og simba. Never siya ni hunong sa iyang commitment. Gipakita niya sa Ginoo nga, Lord, dili lang ko survivor, isa gid ko kapasser. Mo pasar ko aning exam
nga imong gipaagian. To prove that, beloved, let us read Genesis 50 verse 20. Genesis 50 verse 20. Mauni giingon ni Joseph sa tanan niyang giagian. Now, gamay nga background, this time kuyog na ni Joseph iyang mga brothers. Di ba naigutom? Iyang mga brothers, including his father, ni bakwit dito sa Egypt, kaya na sila makaon. And then, ilang na-meet si Joseph. Ingon si Joseph, ako ni inyong brother ng inyong gibaligya. Never siya nagdumot sa iyang brothers. Nga na siya'y right good magdumot, kay gibaligya siya. Never siya nagdumot. Nga no, ingon si Joseph, as for you, you meant evil against me. Para sa inyo, mga kuya, mga brothers, naghimo mog dautan din hinako. But God meant it for good. Pero ang Ginoo gihimo to niyang maayo nga purpose. Mao ni mentality ni Joseph. Ang tanang negative nga nitabo sa iyang life, tanang pain nga nitabo sa iyang life, para sa tao injustice to. Para sa tao unfair, dili maayo, dili makatarunganon. Pero ingon siya, since ang Ginoo may nagtugot ani, naani good sa kuha. Once mo survive lang ka, mo extend na kag patience, ayaw sa agyog judge sa situation. Ayaw hunong pag-ampo, pagpangalagad, pangay counseling, pangay pagpakitag humility, i-sustain hangtod masabtan nimo nga tanang gihimo di sa Ginoo meant it for good, in order to bring it about as it is this day, to save many people alive. Pagka-governor ni Joseph, di lang ang empire sa Egypt, even ang mga silingan nga mga countries nabuhi, nakakaon tungod sa wisdom nga gihatag sa Ginoo kang Joseph. Pero ang challenge, beloved paminaw, ang promotion i-reveal sa last part na gyud sa test. Walay nag-una nga blessing dinhi, right? Walay nag-una. Sa last part na. That means, nganong last, kay gusto sa Ginoo nga moabot gyud ka sa last part. Mo sustain jud ka, mo padayon jud ka. Unsay nasugdan, padayuna. Og I lag sustain, I lag survive. Pangitag improvement bisan taliwala sa kalisod. One day ma-amaze ka sa promotion sa Ginoo. Amen. Og dili lang ang pamilyang Joseph ang na-bless. The entire Egypt empire, the entire neighboring countries, nahimong blessing pa si Joseph. Kaya ngano, si Joseph, wa lang siya mi-take sa exam. Wala lang siya mi-survive sa exam. Na-pass ni Joseph ang exam. Amen? Amen. That's number 1. Number two. Don't make permanent decisions because of temporary pressure. Don't make permanent decisions because of temporary pressures. Now, you must understand that testing is only temporary. It will not last forever. Walay testing nga magdugay. Wala gi test nga magdugay. Pero usually, ang failure sa mga Christians, we make permanent decisions sa panahon lang nga testingan kag makadali. Testingan na kag kadali gani, murag ay mong decision, murag lifetime na dayon. Quit na kasi mong job, quit na kasi mong business, quit na kasi mong pag-serve, quit na kasi mong mga dreams, quit na kasi mong hope, quit na kasi mga relationships. Dagan kita gipang quit, gipang give up, nihimo tag permanent decision nga temporary raman ang imong situations. Now, sa DepEd Philippines, dapat na moabot og minimum 180 days makumplito sa isa ka school year para ang usa ka estudyante makonsider gyud nga sakto gyud iyang numbers of classes nga giatinan. Minimum of 180 days in 1 year. Pero in 1 year, sa 180 days, 8 to 10 examinations lang ang ginahatag diha sa school. 8 nga sa 10, or di gyud kaabot ganig 15. Mao lang na ang mga major examinations. Shall we say 10 examinations compared sa 180 days? You see, gamay ra kay ang part sa exam. Gamay ra kay part sa test. Ang pinakadaghan katuang mga learnings, lessons, activities, laboratories, mga learning new skills, na dito ang learning process. Pero ang test, gamay ra kayo sa tanan. Now, walay tao siguro nga mo inigsulod niya sa classroom, inig-exam, adi na ko muskwil, oy, naman daw yung exam. I remember during my class days in seminary days na ako,
pag enroll na kog seminary, believe kay ko, well, you know, ni-enroll kog seminary, nuwa gyud ko'y background sa Bible. Although nagdako ming Christian, pero dili ko na naka-faithful, kabalo akong mama na, ako magsuon. And you know, isa lang gyud akong verse. Bisa pag ampo, di ko kabalo mo ampo, di ko mubarog atubangan, maulawon ko nga tao. Ang verse nako, di gyud common. Wa gyud mo kabaluan ni. Di gyud lisod. Aw dili sayon. Genesis 1:1. That's the only verse na anak ko mi-enter kog seminary. First day sa class, kabalo mo, nag-exam dayon si Pastor Joel. Okay, first day sa class, kisay mong name, ako si Efren Engarguez, akong tapad, si James, kisa to, James Tihada, kinumdum ko itong bata. Nagami dito, 6 or 7 may ka-students, or 8. Ang mga kauban na mo, mga preachers na, mga Sunday school teachers, mga leaders na, ako, di pa ko halos kabaro mo barog, di ko kabalo mo ampo, og Genesis 1:1 lagi panghambog nako. First day sa class, humag ila-ilas name, get one whole sheet of paper. Didto na. Kung anong exam man mo pagitay bisag usa ka lesson, okay, answer the following questions. So what the Pastor Joel dito, wa man jud ni kaagi ani, wa man jud wa man ni sa among eskwelahan. Ang akong tapad. Wa na nagsinapanghutkot, ingom ito kung ate di lang yung kumuan ni, ate. You know, okay ra na ba kay kami may magkasinabot, kami may kaedad. Ayaw give up. You know, wala ray 1 week ni hunong sa eskwela. Wa pa gyud may kabot 1 month. Wa pa unang adlaw pa lang nag-exam na mi, mo to hinungdan nga wa na niya padayon ang pag-eskwela seminary. You know, kung 1 day pa lang atong exam ni back out na ko, ningon ko, awa lagi. Maingon ito kung mamang di lang gid ko ipa-enroll. Kung ni back out ko, no, for sure, di gid ko mahimong pastor. And thank God, wala ko mi-judge sa isa lang ka-test sa akong life. I know nga ang test, short term lang ni siya, dili ni siya final sa imong kinabuhi. Ang Israel, kabalo mo, instead nga 1 month nga journey from Egypt to Promised Land, nahimong 40 years, kay ang ilang pagreklamo man god, nihimo silang mga strong decisions. Ningon na god sila, mamalik na lang mag-Egypt, Moses, kay mga matay man mi dinhi sa wilderness, sa kagutom o sa kamingaw, may mamato sa Egypt kay nami makaon. Nihimo silang ana nga mga long-term nga mga decisions, nga temporary raman ang wilderness. Hinumdumi, gikan sila sa Egypt, dadon sila sa Promised Land. Ang goal sa Promised Land, sila manginabuhi, manganak, mga po, mamatay, produce og usa ka nation. Ang wilderness, agianan lang to nila katong kamingawan. Pag abot nila wilderness, ilan ang gijudge, awa lagi wa giniklaro atong padulngan. Mao ni promise nga gutom man dinhi. Wa pa sila kabot sa Promised Land, pero ilan ang gijudge ang Ginoo. Mo nang tungod ana 40 years silang gituyok sa Ginoo, aron nga sa 40 years enough na nga mausab ang ilang mga kinaiya. Pila ka mo ka years gituyok pod sa Ginoo sa inyong problem. Problem nga nagsigbalik-balik, problema nga way kahunungan, pila di ginamuhunong hangtod nga dili ka ma-change. Hangtod nga di ka mausab, di gyud ka ipagawa sa Ginoo sa imong wilderness. Hangtod after 40 years, na bag-ong mga anak, bag-ong mga apo, maotoy bag-o na gunahuna, umotoy dali na change ni Joshua. Ngotong sila ang nakasulod dito sa Promised Land. Beloved, ayaw himog mga dagko nga mga decisions, major decisions, once naa ka sa imong mga failure, naa ka sa mga testing sa imong kinabuhi. Let's read Hebrews 10:35. Therefore, do not cast away your confidence, which has great reward. For you have need of endurance, verse 36, need of endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise. Ingon ang Bible, ayaw give up. Kinahanglan kang mulahutay, aron sa katapusan sa imong test, madawat nimo ang pinaka-promise sa atoang Ginoo. Again, gitistingan ka para mahimo kang strong, para mo mature ka, para magkat-on ka, o maka-evaluate kasi mong kagulingon nga, hala, wap aman di ko mig-grow, na ako'y church, pero wala pa kay ko'y nasabtan. Nag-attend kog worship, pero wala pa kay ko kasabot sa akong Christian life. That means, nga usa ka ka-student, pero wala pa kami graduate. Isa ka ka-believer, pero wala pa kami grow. Kinahanglan kang mo improve. Kinahanglan kang mo grow.
aron makita nimo ang tinud nga meaning sa imuhang pagkakristohanon gyud. Number 3. Last one. Don't just ask God to remove the test. Ask God to use the test to change you. Don't just ask God to remove the test. Ask God to use the test to change you. Ayaw ing na, Lord, kuhaan ning testing. Usually, ingon anak ka mo pray, Lord, kuhaan ning pagsulay. Pero please, ayaw na i-pray. Instead, mo yung Lord, gamitan ning pagsulay karon nga mabag-o ang akong kinabuhi. Amen? Amen. You know, God is far more interested in your maturity than your immediate comfort. Mas pilion pa sa Ginoo nga mag-antos sa ka for a while kaysa kwaon niya na nya wa gyud kay makatunan. Mas pilion pa sa Ginoo masakitan ka. Yes, kinahanglan kang masakitan aron ka magkat-on sa mga importanteng mga butang. Napaminaw, naay mga learnings nga dili makatunan sa pulpit. Kabalo ka, asa ka mas ni mature gyud katumang mga experiences nimo, di ba? Tinod bitaw. And you know, ang ma-provide sa pulpit, theories lang, mga teorya. Pero ang uban sa inyo, di kumutuan ay, ma-prove lang ninyo kung inyo nang maagian ang tanan. Amen? Now, to tell you honestly, beloved, ang makapahamtong nimo, ang makapachange good nimo, dili lang ning message sa pulpit. Dili itong nakatunan nimo sa pinaka-bright nga professor. Ang pinaka-best nga learning sa imong life, katong na-experience good nimo ang situation. Pero good thing, kung naminaw ka sa wali, kung naminaw ka sa lecture, inig-undergo nimo sa test, sa actual nga test, kabalo na kaon sa buhaton. Amen? Pero kung wa kay nasabtan sa theory, during sa test, wa gyud kay nahibaluan, unsaon pag-sustain, pag-overcome ang challenges. Again, ang moingon ko nimo, kinahanglan jud kang mo undergo og pain, masakitan, kay na na ang pinaka-the best gyud nga learning nga imog yung mahinumduman. Now, to tell you honestly, bisan ikaw sa mong kagulingon, ang pinaka-the best nga learning nimo, ang di gyud mo malimtan nga learning sa imong life, katong imog yung personal nga na-experience, right? Katog yun. Kaya ang experience nato mo gi best nga teacher, maingon ko ninyo. Ang experience is always the best teacher gyud sa atong life. So instead nga moingon ka, Lord, kanusa man nimo kuhaon ng problem? Ingna na lang, Lord, unsa may gusto nimo ma-develop sa akong karakter. Kay hangtod walay ma-change nimo, dili gyud mawala ang testing. Instead of saying, why is this happening to me? Ayaw, ingna noon, Lord, what can I learn from this test? Unsay ako makatunan? James 1, 3, and 4. Our text. Ingon si James, knowing that the testing of your faith. Unsay gitest? Ang imuhang faith. Okay? Gitest sa Ginoo imong faith, not your knowledge. Not your education, not your experience, not your skills. You know, pwede ka manghambog sa imong education, pwede ka manghambog sa imong skills, pwede ka manghambog sa imong talents, pero you know, ang tanan nga nagakontrol, nagakupot sa tanang abilidad nimo, ang imong faith. Unsaon man imong skills, imong backgrounds, kung defeated ang imong faith. Kung napuno kag fears and failures. Pero tanawa mga apostles, the only thing they have is their net. Probably they don't have thousands or millions. They don't have assets in their bank. They don't have skills, connection to the government. The only what they have is their net. Pukot, they were just poor, ordinary fishermen. Ordinaryong mananagat. Pero yung ang Ginoo, okay, kung nakay pagto sama sa lisos mustasa, kaya ni musugon ang bukid mubalhin sa dagat. Faith is very, very important. Munang wa kayo nag-after ang Ginoo sa imong background, sa imong failure, o sa imong achievement. Nagtanaw sa status sa imong faith. Please, kung naningkamot kang mo excel sa imong pagskwela, sa imong company, sa imong dream, job, etc., ayaw gyud biyae ang faith. Mo excel gyud ka sa pagsalig nimo sa Ginoo. Kay kung walay faith, wala gyud movement sa Ginoo. O kung walay movement sa Ginoo, wala gi maabot ang tanan nimong paningkamot. Amen. Faith is the only access we can have
This is the only access we can access to God. So without faith, yung Ginoo, without faith you cannot please God. And if God is not pleased in your life, wa gyud promotion, walay blessing. So, from time to time, ingon si James, knowing that the testing of your faith, ginat gyud imong faith, now produces what? Patience. Now, usually ang patience atong gina-focus, pero look at this word, produces. Ang gusto sa Ginoo di ay sa testing na ay ma-produce. Naagi mo gawas nga karakter. Naagi ma-produce nga patience. Kaya kung wala kay patience, dali kay ka mo give up, right? Dali kay ka mo, di nako sa relationship. Di nako aning nga business. Di nako mo eskwela. Di nako mangandoy. Di nako aning anaka. Di nako aning mga butanga. Di nako mo serve sa Ginoo. Wala kay patience. Munang ang purpose sa test, ma-produce ang patience. Kay once na patience, mo endure ka. Amen? Mula hutay gyud ka, mo survive gyud ka sa situation. And then di lang ka mo survive, mo pasar gyud ka sa situation. Gusto sa Ginoo na mo produce. Next verse please. Verse 4. But let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing. Dapat mo work out ang patience. I've used this illustration many times. Nag-ulan. Sadyang nag-ulan, unsay usually buhaton ninyo? Muhunong, right? Unsay pray nimo, Lord, hunong ang ulan, or Lord, tagay kog payong. Now, kung moingon ka, Lord, hununga ang ulan, that means nga di ka kalakaw kung nag-ulan, right? Mupasilong ka. Pero kung moingon ka, Lord, tagay kog payong, that means mupadayon ka pong kaglakaw, naa kay payong lang. Amen? Now, ang patience, mura ni siyag payong. That means, nga bisag giulanan ka, ayaw hunong. Padayon gyud ka sa imong destination kay naamang kay payong. Ang purpose sa patience dili para mo quit ka, dili para mo hunong ka, kundi mo padayon gyud sa imong commitment sa Ginoo, sa imong goal sa imong life, sa imong commitment as a father, as a child, as a daughter, as a son, padayon ka kay naa kay patience. Hangtod mo abot ka sa imong destination. So ayaw pray nga hununga ang ulan. Daghang farmers na kinahanglan. And kinahanglan patubig daw atong nasod, ingon ang kuan. Daghang nagkinahanglan nga farmers, daghang nang liki na ngayuta, daghang nagkinahanglan ulan. Ayaw ingon, Lord, hununga ang ulan. Sama rang mingon ka, teacher, di lang test, aron di ko ka-graduate. Di ba? Di na pwede, nagi-rain, nagi-test, nagi-challenge. Instead of saying, Lord, stop the rain, no, Lord, tagai ko payong aron makapadayon ko. Lord, give me patience. And the only thing for you to have that patience, mo produce ang patience, pinaagi sa pain. Pain. Muna ingon si Paul, Lord, I prayed 3 times to remove this thorn of flesh from me. Kuha aning uno, sakit, Lord, ngulngul sa kong unod. Ingon si Paul, I pleaded 3 times. I prayed to the Lord. I begged to the Lord 3 times. And you did not answer me. Instead, the Lord said, sige sa Ginoo kang Paul, my grace is sufficient for thee. Paul, di na ko kaon ang kasakit, kay diha ka na change, diha kami humble down, diha nawala imuhang hambog. Mas pilion pa na kung masakitan ka, pero ma-change, kaysa kuhaon na, nga di na makontrol imuhang karakter. And did you remember the song? Sorry. What if your blessings come through raindrops? What if your blessings come through tears? We pray for blessing. And usually the wrong perspective is that we think that blessing will always come in a perfect nga picture. Sweet, flowers and chocolates, graduation, achievements, more money, business, company, offers, promotion, talents, skills, and abilities. Mo ni blessing na to. Pero don't you know, mostly sa blessing dimension sa Bible, opposite. Pain. Na blessing sa pain. Ingon ang song, what if ang blessing dili healing? What if ang blessing mo abot pinagis usa kabundak sa ulan? What if ang blessing mo abot pinaagis sa mga paghilak? What if ang blessing mo abot pinagis sa brokenness? Mo na message sa song.
And you know, dapat ready ta, beloved. Kaang Dios nato mas nagpakabana sa pag-transform nimo kaysa paghatag sa imo ang gipangayo. Mas concerned sa buakon imong pride. Ayaw i-judge ang Ginoo. God is not yet done. God is not yet finished. Humanon o humanon ginya iyang nasugdan. Mo nang duha lang gyud is either ikay mo give up or ang Ginoo mo give up. Mas better nga mga Lord, akong ibutang akong pagsalig nimo Ginoo. And yes, beloved, kinahanglan kang masakitan. To end this, there are only two responses sa test. Duha lang ang posibleng resulta sa test. Ma-fail ka or mo-pass ka. Mabagsak or makapasa. Walay neutral. You need to make a choice. You need to make a decision. Wa ko kabalon sa giagian nimo ron. But for sure na gid kay pain. Na mga silent battle. And naay isa ka whisper at the back of your mind magsikingon, hunong na. Quit na ani. Give up na. Ayaw nagsimba. Ay paminaw ang nagstorya sa tubangan. Naay voice. The voice of the deceiver. Wa na kay ayo. Wa na kay talent. Wa na naglove nimo. Wa na hope imong life. Pero sultiante ka, as long as naglingkod ka karon sa imong lingkuranan, napay paglaom imong kinabuhi. Di pa kamatyan kang Jesus Christ. Gikuha kanya gikan sa naglunang sa sala, gitagaan kag bag-ong kinabuhi, dagaan kag langit, gitagaan kag New Jerusalem City. Bag-ong kinabuhi, although wala mo na-appreciate sa yuta, kay napata sa chaotic nga world, destructive nga world, but one day sa eternity, na-appreciate nimo ang matagtulo sa dugo ni Christ gikan sa cross. Para to nimo. O walay laing language ang drop, ang tulo sa blood ni Christ. Puro to love, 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 and forgiveness. Wa siya namatay para musikat si Christ. Para gyud to nimo. Now, I want you to look at yourself. You are forgiven. You are accepted. You are loved by God. You're rescued from the danger, from the penalty of sin. Gitagaan kag new life. Dili ka perfect, pero gibless niya yung family. Gitagaan kag sinina everyday. Pagkaon, nindot nga eskwelahan, provision, na kay nindot nga income. Wa ka nagkamang-kamang sa kagutom. Dili ka perfect, na kay failure, pero gitagaan kag church, gitagaan kag family. There were times sa imong life na guilty kay ka, pero wa ka kuhaa sa Ginoo. Dagkang nangasunog nga balay sa Cebu, sa Lapu-Lapu, wa na apil inyong balay. Gibanlas ang Mandawi sa Bagyong Tino, wa nakaabot sa inyong balay. Daga gipang tulis, gipang massacre, gipang labay sa bridge, wa gyud ka na apil. Di ba ka pinangga sa Ginoo? Your love. You know, gampingan ka sa grasya sa Ginoo. And I want you to look at that situation. Giampingan ka sa Ginoo, so ampingi imong kinabuhi. Amen? Duol lang sa Ginoo. Lord, I made mistakes. I have many failures, Lord. Pero Lord, labaw pa kayo imong love sa kuha. Daghan pa kayo pwedeng i-reveal ang Ginoo nimo. Nangita lang gid siya heart nga tinud-anay nga mo surrender. May I request everyone to please stand.